Dugang 200 ka mga kawani sa sangguniang panglungsod sa dakbayan sa Sugbo di paubo sa kinalit nga drug test karong adlaw. May kawani nga giingong milighot atol sa pagpahigayon sa drug test. Si Chela Valiana sa exclusive report. Gipasabot ni John Rodriguez, hepe sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention Konkosap, nga ang pagpahigayon sa kinalit nga drug test gilatid sa ordinansa sa dakbayan. Mamahimong mataktak sa trabaho si kinsa man ang musuway paglikay sa drug test. I've heard nga nako ni usa mo na ako ipa-double check kung how true nga diri na siya niya ni gawas. Gihimong rekisito ang drug test alang sa tanang gustong motrabaho sa Cebu City Hall. Apan may mga pamaagi nga nung makasugod sa trabaho bisan kung tigamitan sila sa gidiling drugas. Sama sa nahitabo sa 42 ka mga nagpositibo sa drug test. Wa hinuoy nakitang suliran si Angelina Carriego, 61 anyos, nga nagtrabaho isip job order employee sa Vice Mayor's Office sa pagpaubos kanila sa drug test. Para nimo okay ra? Ay, okay ra para may bawaan kung naabay ko an. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.